Wala damha sa misis ni Corporal Orlan James Jamil nga si Jodeline Jamil nga mapuno sa kasakit ang ilang first wedding anniversary ug sayo mawadan og amahan ang 7 ka bulan nila nga anak. Si Corporal Jamil usa sa namatay sa ambush sa Sumisip Basilan kagahapon sa hapon, Enero 22, 2025. Apil sa namatay si Private First Class Mark Barat nga mga miyembro sa 32nd IB. Utan na ko anak, tingin siya kay mag-check balik po. Gani pag-amot na mo diri, amo pa nga diri pangaplasan, yan ito ba dyan maulian, na namugnaw na pangin siya. Uwi kayo, ako oras na hindi ko nga nagsingaran na namubang. Kamot siya ng mga buhay ang pamilya niya, yung anak na nung siya. 12 ang gireport nga nasamdan sa ambush na hinimuan sa mga miyembro sa Moro Islamic Liberation Front kon MILF. Subay sa report, nahitabo ang pagpamanhig alas 4 sa hapon kagahapon, human ibisita sa lugar ang mga representante sa UNDP aron magsusi sa mga development projects sa dihang giambush sila ug ang pwersa sa 32nd IB ang naghatag og seguridad sa taga UNDP. Gipasabot ni 101st Brigade Commander Brigadier General Alvin Luzon aduna na sila'y koordinasyon sa MILF sa Basilan una nahitabo ang ambush. Nagpahigayon na og command conference sa headquarters sa 101st Infantry Brigade sa Tabiawan, Isabela City nga gipanguluhan ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. karong adlaw Enero 23. Samtang gikundina sa probinsyal nga gobyerno sa Basilan ang panghitabo. Panawagan sa diini sa mga Basilenyos na mahimong magbinantayon samtang hingpit nga ginakontrol sa otoridad ang sitwasyon. Nagpabot sabog pahasubo ang Bangsamoro government sa insidente. Bisan si Presidential Peace Advisor Carlito Galvez Jr. ang nagkundina sa panghitabo ug nanawagan sa liderato sa MILF na maghimo kaugalingong investigasyon ug silutan ang responsable sa panghitabo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.